Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, na sayod ba mo nga day grupo sa makaparian karon dinhi sa Archdiocese nga mihimo sab og bag-o nga hobby nila karong panahona. Mubisita sa nagkadiyang mga simbahan, pinaagi sa ilang pagbisikleta, pamaagi sab pag-exercise makatabang sa ilang panglawas. Magpakisayod ta kabahin ini gikan kang Reverend Father Japet Johnson, ang Vice Chairman sa Commission on Worship sa Archdiocese of Cebu. Makauban nato karong buntaga. Good morning, Father Japet. Good morning, Nico. Good morning, mga kapuso. Salamat sa inyong imbitasyon. Thank you so much, Pod Father, for joining us this morning. Bisikleta Iglesia. Ngano nakahununa man mo ini, Father? Of course, no, sa ako ang bahin, personally, daghan og contributions ang COVID, no? Sa positibo nga bahin, no? Sa positibo nga bahin, gani kining ang pagbisikleta na kahuna-una miniini panahon lamang sa COVID. Unya kay pag July 16, no, piyesta sa Our Lady of Mount Carmel, ako gitong gituyo nga that was the first time gyud nga niabot sa akong nauna nga mo suroy ko og mga simbahan, pero to honor the Blessed Mother, ang akong gipili ang maong mga Marian churches nato dinhi sa Cebu City lamang no ni adtong panahona. Apan nagsunod-sunod kini og nahimo kining nakapainganyo pod sa uban na kong mga kaparian, labi na dinhi sa cathedral nga muhimo ni ining maong talagsaon og unique, no, unique nga pamaagi sa pangaliya batok sa pangaliya sumpo batok sa COVID-19. So far, sukad na buhat ninyo ni Father, asan man mo naabot o ubay-ubay na ang mukuyog ninyo nga ubang mga kaparian nato? Yeah, dili gyud magpareho ang number sa ako ang mga fellow bikers nga mga pari nga muuban apan there was a time, no, nga nangadto mi sa kuan mi kabuok, 5 mi kabuok, nangadto mi og Tayud Konsolasyon, no, sa Port Clare. Unya paghuman sa Port Clare kani adto mi og Getsemani Parish, no. So ingon ana ang atong pamaagi. Personally, Father, unsay murag kaayuhan nga nahatag ini nimo ning paghimo ini? Sa physical nga bahin, akong nabantayan nga for how many months na ron nga nagsigi ko og bisikleta, medyo ni mubo gyud, no, mo ni lose ang ako ang weight, no, ni ubos ang ako ang weight, unya ni gamay ko sa itandi sa mga miaging mga tuig o mga buwan nga wala pa ni mahitabo ang COVID, no. Unya sa spiritual aspect usab, no, dili lang kay lunlon nga pagsuroy-suroy ang ako ang nabati ni ini. Ang main gyud nga trabaho sa pari mauman ang pag-ampo, no. So mauna nga bisan tuod naghimo ko ni ining maong bisikleta o kaming grupuha, pero sa matag higayon mao gyud ni among gihimo nga we offer prayers, no. Kung communal mi, so communal pod ang amo ang pamaagi sa pag-ampo, no. Kini siya mura ni siya og hitting two birds in one stone, no. Naay nag-contribute nako physically and at the same time no, kay wala ako ang main task, no, is pare na to pray, no, on behalf and for the people. So nindot sab ni Father nga panag-ingnan sa uban nga mabuhat sab nila in their own little ways sa atong mga kaigsuonan diya, Father, mobisita sa nilain nga mga simbahan. Ang buhat sa pag-ampo niko, no, mga kapuso, dili lamang para namong mga kaparian, apan para ni natong tanan nga mga binunyagan, no. Nakita giauhag kita nga mag-ampo sa kanunay dili lamang panahon sa pandemya, kundi usab matag adlaw sa ato ang pagpuyo nining maong kalibutan. Padre, kumusta GCQ, MGCQ na diri sa syudad, sa probinsya sab? Open na ato mga simbahan apan limitado gyapon, Padre, no, ang gidaghanon sa ma-accommodate sa ato mga misa. Yeah, oo. Ang sa atua sa GCQ, we are just allowed, no, to accommodate na 10% of the capacity sa simbahan. First come, first serve ni Father sa mga maabot nga mga manimbahay. Apan gipun-an man, Father, no, ang gidaghanon sab sa ato mga santos nga misa sama diya sa katedral. Yeah, oo, atong gipun-an unya gisiguro nato nga naapod tay mga gamay lang nga mga minuto, no, nga ato ang
intended para nga ma-disinfect ang ato ang palibot, no, ang sulod ug ang gawas sa simbahan every after sa Eucharistic celebration. Final message nimo sa imong paambit mga kuan nimo, tambag nimo sa itong makaigsuunan karong panahon na unsay gusto nimong i-share sab nila. Padayon pa magyutang tanan ani atong nasinati ron nga pandemya, Father. Inaunta nga mawad-an lao no ni atong kaigsuunan nga nagkalisod-lisod tungod kay naapektahan gayud niining maong pandemya sama pananglitan sa no work, no pay, ni atong mga nagmasakiton, atong hinumduman nga ang atong Ginoo gitawag og Emmanuel. No, God is with us. Amen on that. Daghan kayong salamat sa Parochial Vicar sa Cebu Metropolitan Cathedral o Vice Chair sa Commission on Worship sa Archdiocese of Cebu, Reverend Father Japhet Johnson. Thank you, Father. Thank you, Nico. Salamat mga kapuso. Kung Thank you, mayong buntag Father. sa tanan, God bless us. God bless you, Father. Thank you so much.